damhin ang bawat pangako. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Bisang kalibutan, dalaygon ang Dios maguban og magpanalangin ka nato sa atong panaguban inimong programa ang pulong mo kinabuhi. Ato ning ablihan sugdan sa mga bagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios nga iyan usab kitang gipasud sa tuig 2026. Atong pasalamatan ang iyang pagkamaayo ug ang iyang pagkamatinud-anon sa iyang mga pulong nga diin atong nakatunan sa pagbasa nato ug pagpaminaw sa balaang kasulatan. Ako kamong gihadasig, gihangyo sa pagpasalamat sa Dios sa tanang butang nga gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita. Butang may katapusan. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Kaya kami o Dios nagpasalamat kanimo. Niano sab kami o Dios sa unang adlaw sa unang semana, unang bulan sa tuig 2026. Unang tikang namo sa amo ang pag-alagad kanimo niining tuig nga imong gidugang sa tanan, gidugang sa imong makatawhan, gidugang nimo og amahan samtang nagpuyo kami sa kalibutan. Dios nga makagagahom, walay sama kanimo, matinud-anon sa imong mga pulong, maluluyon, mahigugmaon, mapasayloon, labas sa tanan, dili gayon mo pakyas sa imong mga saad. Amahan Dios makagagahom sa pangalan ni Jesus, niya kami nagaampo kanimo. Among gipaubos ang among kaugalingon, ang among kasing-kasing, ang among nahuna nga niining adlaw amahan, magsugod ka sa among kinabuhi sa pagpadayon, sa pagpamuhat sa matagusan namo kaugalingon nga tunas tagsa-tag sa kapinoy-anan. Sa among pag-alagad kanimo magmadaogon kami sa tanang among pagsunod kanimo amahan. Mulampos gayud kami kay mag-uban og mag-una ka sa among mga lakang, magagiya ka sa among mga desisyon. Niya kami o Dios aron sa pagpaminaw kanimo niining mensahe nga imong giablihan alang kanamo. Niining mauminsop ang imong mga mensahe sa matagusan namo ang kasing-kasing. Diin madinawaton ang among kasing-kasing dunay kalipay sa pagkinabuhi ini. Wala mi mahimo kun wala ka. Nagkinahanglan kami kanunay sa imong pulong. Nagkinahanglan kami kanunay sa imong mga mensahe. Ang imuhang mga pagtulunan kanunay nga amo ang gikinahanglan sa among paglakaw o pagkinabuhi sa pagkulat samtang kami nagpadayon sa pag-alagad kanimo. Kanunay namong gideklarar ang panalangin, kanunay namong gideklarar ang imuhang pagpanalangin, pagtagbo o paggiya ka namong tanan sa ako makigsunan karon nga naa karon sa ilang mga lugar, sa ilang Pinoy-anan, sa trabahoan. Amahan, amo silang isalig kanimo, ako silang itugyan og isalig kanimo mahan. Iblas sila sa paamo karong nga panaguban kami imong panalanginan sa mga pulog mga mensahe nga amo karong madunggan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen.
Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko, dalaygon ang Dios sa matag usa nga padayon nga naay kadasig sa pagsunod o pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pakiguban, ilabi na sa tumakig sunan nga nagsunod sa atong nga programa pinaagi sa atong FM Station 101.3 nga nanugad diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok, Cebu. Mayo nga buntag og Happy New Year! Karon ang adlaw, unang pizza, unang simana, unang bulan sa tuig 2026. Unang adlaw, unang pagsud na to sa tuig nga giandam o gidugang sa Dios. Kumusta ang inyohang New Year? Daghan nga mga tao nga naghimog mga New Year's resolution para talikdan og biyaan og buy-an ang kalisod og kalisdanan. Pero samtang magpabilin ang sala sa tao, ang kalisod problema di mawagtang. Apan kung si Kristo imong pasudlon, imong papuy-on sa imong kinabuhi og sa imong Pinoyanan, magmalipayon ka sa tibok tuig nga gidugang sa Dios nga atong gilagaran. Good morning, good morning, good morning. Ug akong gihangyo og gidasing ang tanan sa pag-share sa atong nga programa. I-share na nga to sa inyong mga kailag, higala, labi na sa ato ang inyong pamilya. Para masayod sila, makadungog na usab sila sa unang mensahe nga giandam sa Dios alang kanatong tanan. Good morning, good morning, good morning sa ato mga kaigsunan diha sa Sitio Malaigang. Good morning, Happy New Year! Pamukaw ta, pamukaw kay ang uban natulog pa, dugay kay nakatulog naghulat og unsay motingog. Napa ba nang motingog ron nga ato namang nadiskobrehan nga wa pagani musod ang unang adlaw sa matag tuig, ang uban nakabalo nag unsay motingog. Kani kana mga kana bitawng mga kalendaryo nahuman na nagbuhat. Sa pagani siguro Disyembre na ang uban nabuhat na. Unya kabalo na sila unsay mintingog. Ang uban mga kaigsunan maghulat og unsay motingog. Ang uban moingon nga kabayo, ang uban moingon kanding, ang uban moingon karabaw. Ang uban nga wala gyud tayo kanang na nasinatian ba. Makahinumdom ko kaniadto mga kaigsunan nga wala pagyoy cellphone, wala pagyoy social media, radio pagyoy nagtikaw-tikaw kaniadto. Ang agwantahon ra gyud sa mga tao labi na gyud sa kabukiran kana ra gyud pagpaminog unsay motingog. Hala bisan kung walay kalingawan kay bukid lagi. Mga timos og mga sapat ray magkuyog. Ang uban magantos yun, magluka-luka, halas sigig balik-balik dito sa kusina, halas pangapi kay naghulat lagi sa alas 12 kay maghulat og unsay motingog. Wa gyud sila'y kalibutan mga kaigsunan, wa gyud tay kalibutan di ay nga wa pagani musod ang tuig nananday ning tingog. Muna nga daghan kay mga higayon nga kita kaniadto mga kaigsunan na ilad ra gyud. Tinuod biya na mga kaigsunan. Time pa basig daghan pang nailad karon. Wala ta makapamalandong nga bitaw kaniadto mga kaigsunan nga bitaw no. Ang uban moingon nga makatunong-tunong man pud, moingon nga murag kuang gyud tuig ros kabayo kay nintingog ang among kabayo pagka alas 12 gyud. Ingon po ang usang silingan, amurag lisod po og kabayo kay gabi ang nintingog gabi pag untob gyud alas 12. Ang akong mga itik perting sa baah. Unya perting pagka mura sila gakanta gyud. Basig tuig ros mga itik. Ang uban maaksyon gani glalis mga kaigsunan kay klaro lagi gyud nga kabayo gyud ang uban kaklaro sad nga kanding.
O niya, wala gud ka pa malandong mga kaigsuonan. Nga, matud pa, inig, buingon po ang uban. Sige, hulat-hulat tas mga kalendaryo. Naaman nas kalendaryo kung tinuod manggaling tuig ros sa kabayo. Pildi ko, masayop tong ako ang mga itik. Ngita dahil sila kalendaryo. Uy, karon kay ang naas kalendaryo mga kaigsuonan kay kuan man tuig man di ay sa tuig man di ay mga kaigsuonan sa alipante. Wala sila makapamalandong nga kanang kalendaryo gigama na wa pagani January. Muna nga daghan nga mga higayon panahon mga kaigsuonan nga kaniadto. Pero tayo ang pagkailada. About sa pipila nato karon. Nagulat pa mo kung unsay mong tingog. Ang uban mga kaigsuonan mo ingon pod nga murag ang dingtingog kagabi murag ako am tong tiyan. Lagi panahutan to kay wa gyud taon koy timo. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw. Happy New Year, Happy New Year sa tanan. Sa buhat kita mamatanong, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magkaluwas. Wala'y hinungdan ng tanang kahimuan, kung dilita mo salig sa kahitasan. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw ni Brother Danny Indes. Good morning Pastor Gideon, Happy New Year. Happy New Year ninyo diha bradan. Og si Pastor Alvin. Si Pastor Alvin Sarbida. Happy New Year Pastor, malipayon bagong tubig. Bagong tuig, no? Tayo nga pagpaminaw sa tanang mga kapastoran diha sa Tarcom Sudlon. Diha sa Lahog, no? Mayong buntag, mayong pakiguban, Happy New Year. Lipay ko sa inyo nga kanabitaw nga gihimo. Labi na gyud sa pagkunik sa tuig 2026 at 2025 to 2026. Maayong pakiguban, no? Lipay kay ko nga nagtan-aw sa inyo nga selebrasyon sa pagsugat sa bagong tuig. Pinanguluhan ni Pastor Erwin Sarbida, Pastor Miliboy, Pastor Alvin o Pastor Junil o naasiguro Pastor Alwin diha kung wala ka uli dito sa Negros, no? Happy New Year kanatong tanan diha sa Tarcom Church. I declare blessing. I declare blessing. Og magmauswagon og magmalampuson, magmalambuon ang tanan diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Good morning, good morning, good morning, good morning. Og maayong nga buntag, maayong nga pagpaminaw ni Delia Bartolome. Maayong buntag, Happy New Year. Maayong nga buntag, maayong nga pagpaminaw ni Marivic Diangco. Problema kaayo ako igsuon hubak patambag ko hiling prayer. Ako ay igsuon nga si Noe Dayangco. Sige. Niining nga taknaa. Niining urasaha. Kung naakaron sa tapad sa imong igsuon, pwede ba nimo nga kuan kana nga pwede ba nimo nga duolon ang imong igsuon unya itapion ang imong kamot sa imong igsuon unya magdungan ta sa pagampo. Magdungan ta sa pagampo sa Ginoo ato ang ihangad sa Ginoo. Ato ang pangayoon nga niining takna magmilagro ang Dios. Atong tuuhan. Gamita ang imong pagtuo. Gamito na to atong pagtuo mga kaigsuonan. Niining unang adlaw, unang pitsa sa January 2026. Ang Dios maghimog milagro. Sister Marivic Dayangco, itapion ang kamot sa imuhang
ang imong kamot itapion ngadto sa imong igsuon ug mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom ni ining taknaa nga si Noe Dayangko nagkinahanglan sa imong milagro. Ug niining taknaa makahimo ka sa pag-ayo kaniya. Niining taknaa o God, mahitabo ang imong mga pulong sa iyang kinabuhi nga kon ang imuhang mga katawhan mga alagad nga nagtuo kanimo mo deklarar og kaayuhan ang masakiton mamaayo. Ug niining taknaa I declare nga si Noe Dayangko I declare nga maayo sa iyang hubak niini gayong orasaha sa gahom sa pangalan ni Hesus. Mahilis mawagtang kining hubak nga gibati karon ni Noe Dayangko. Siya ang unang makadawat, siya ang unang sinatig milagro ni ining tuig 2026. I declare in the name of Jesus Christ right now, complete healing in the name of Jesus, in the name of Jesus. Akong gideklarar nga ang hubak mawagtang in Jesus name. O kumplitong kayuhan iyang masinati ni ining unang adlaw sa tuig 2026. Salamat Amahan sa imong pag-ayo, sa imong pag milagro karon sa among igsuon si Noe Dayangko. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Amen. Oh, amen. Sister Maribek Dayangko tuohi nga ang imong igsuon giayo na sa Ginoo. Ug ipadayag ang kadaugan gihimo sa Dios sa imong igsuon. Dalaygon ng Dios mga kaigsuonan nga sa iyang mga pulong kung ato gayong tuuhan ug atong ideklara ikinabuhi ang pagkagamhanan sa Dios may atong masaksihan. May buntag ni Michelle, maayo nga buntag ni Ana Samura, maayo nga buntag, maayo nga pakiguban. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Welcome sa atong nga programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Og sa tanan mo replay no, maayo nga buntag, maayo nga pakiguban. Dalaygon ang Dios. Awit makalangit diri sa atong nga programa, nagdahunog nga mga pagdaig ni ining unang adlaw 2026. Good morning ni Ana Zamora. Maayong nga buntag, Pastor. God is good all the time. Watching from Butuan City. Si Brother Paps Gilon, good morning. Si Janice Zangira, good morning sa tanan. Happy New Year, Pastor. Salamat sa Ginoo sa bagong tuig. Si Brother Michael Pangindupon, maibuntag ni mo diha, Brad Michael. Kumusta mo diha sa Liloan? May buntag, Happy New Year, Pastor. Mag Happy New Year ninyo diha. Si Jocelyn, maayong nga buntag. Si Pastor Elised Corines, Happy Blessed New Year, Pastor Gideon og family. Maayong nga buntag og Happy New Year ninyo diha, Pastor Eliser. Si Jeter sa Ginsa, maayong nga buntag. Suon ko, Dios malipayon bagong tuig sa tanan. God bless us all. Maayong nga buntag igsuon. Dalaygon ang Dios sa padayon nga pagpamuhat sa mga buluhaton sa matagusan nato kag kinabuhi. Good morning ni Marikit. Happy New Year from Cortes, Surigao del Sur. Ato mga kaigsuonan diha Surigao, bless first day ninyo diha nining tuig 2026. Maayong nga buntag, maayong nga pagpahiminaw ni Vilma Lumantad. Good morning, Pastor. Happy New Year. Watching from Davao City. Si Arnold Pagira. Maayong nga buntag. O si Brother Danny Intis, Pastor. Dili ko mutuo kung unsay mutingog, Pastor. Kay oroy og walay kabayo or walay itik. Walay kabaw. Walay kanding sa imo lugar. Agipuyan. Unsa naman. Mo gyud na nga amo na akong giingon kaganina, bradan, nga perting daghanang panahon nga nailad ta kaniadto nga mag-agad ang tuig tingog-tingog. Amo na nga ang uban naghilalis ras kailad. Maayong nga buntag ni Brother Danilo Riponte og maayong pagpaminaw. Happy New Year kaninyong tanan.
Og si Ma Imperatress, maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw. Happy New Year, no? Happy New Year kanantong tanan. Si Bing Buskas Alipio, maayo nga buntag og De La Calzada Mildred, good morning Pastor Gideon og sa tanan, Happy New Year. Si Raj Yumi, good morning. Arsis, matod pa ni Pops Gilon, kalma lang ta, good morning, Happy New Year. Dalaygon ang Dios sa kanunay watching samtang nakadyote. Mayong nga buntag ni Daryl Hirulaga, malipayong buntag Pastor og sa tanan malipayong bagong tuig, sa tanan dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Si Samuel Hilo Senior, good morning og Happy New Year 2026. Og si matod pa ni Danny Intes, Pastor, maayo buhaton inig sulod sa pizza uno sa bagong tuig magpreta. Pasalamat ang aging monay ato ang kuan ba? Ato anang gi-share gyud diri sa ato nga programa sa wala pa gyud ang 2026 nga ako gyud nang gina-apply bitaw kanang inig suot gyud sa tuig 2026 or kana bitang gikan sa tuig i-connect sa bagong tuig, kinahanglan i-connect dihas mga pagdaig. Mao hinungdan nga pag alas 11 akong gitawag yun ang ako ang mga kaigsunan, pamilya dire, nagdaig mi sa Ginoo hangtod nga misud gyud ang tuig 2026. Mao gyud ay pinaka-importante. Og alang ni adto mga kaigsunan nga wala kahimo niini tungod kay naayuban nakatulog, inig mata ninyo daiga gyud ang Dios. Unya pasalamati ang Dios sa tanang butang nga inyong nadawat sa tuig 2025. Og itugyan sa Ginoo ang tanang butang, ang atong kinabuhi. Si David maingon, kining tanang butang gikan kanimo og wala mi butang nga amo Kining tanan gikan kanimo og alang lamang kanimo. Good morning ni Bilin Largo og ni Alex Ganso Umak, maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Cherry Sindelia. Si De La Calzada Mildred, maayong buntag. Susana Pablio no kan sa Thailand, good morning. Good morning Pastor, happy New Year nimo Pastor. God bless sa imuhang programa Pastor, gikan ni Elmer Canilio. Si Bilin Largo, ang sakto jud Pastor, igsulod bagong tuig atong sugaton sa mga pag-ampo ug pagpasalamat. Mao gyud ay pinaka-importante. Kumusta mo diha? No? Kumusta mong tanan? Ako nagtuo nga nakadungog mo sa ato ang programa sa wala pa gyud ta musod sa tuig 2026. Gina-share diri sa ato nga programa og gitudloan ta sa mensahe sa Dios kung unsay angay natong buhaton. Ato gyung i-connect ang tuig 2025 ngadto nas 2026 sa mga pagdaig, pagpasidaw, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Uban sa inyohang tagsa-tagsa ka pamilya. Kung dili mo kaadtog simbahan og naa mo sa pamilya, i-connect yun dihas mga pagdaig. Unya ideklara, nabatasan man gyud kasagaran, pandaron ang masakyanan, wa nay problema, wa tunay koneksyon. Apan kung imong tan-awon, pasalamati ang Dios. Imuhang ilihans ang tanang butang nga naa nimo, simbahan, masakyanan, matanang butang naa sa inyong Pinoy-anan og naa sa inyong lawas og ang imong kinabuhi. Ingna ang Dios kining tanan gikan kanimo og wala mi butang nga amo. Kining tanan gikan kanimo og alang lamang kanimo. Mao gyud ay pinaka-importante mga kaigsunan ug kamaunay akong nabatasan og sa akong pagsugod ni ana giubanan ko sa Ginoo. Mao na gipakita og gibuhat ni David mga kaigsunan sa dihang gihalad niya ang tanan ngadto sa Ginoo. Good morning yan Bing Buskas, may buntag, mayong pakiguban og mayong pagpaminaw ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Salamat Lord sa mabungahon nga tuig 2026. Good morning, Happy New Year og sa tanang nagsunod sa imong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kalanon sa espiritu kalag nga nagtuo sa atong buhi nga Dios. Maayong buntag, maayong pakiguban. Happy New Year ni Pastor Gregorio Kiring diha sa Hindang Leyte. Good morning ninyo Pastor. Ni Brother Danny, Pastor, palihog ni ako sa imong number sa imong phone kay wala na koy number nimo. Kay puhon maanha malabuyok motawag ko naan ako sa lungsod Pastor.
Ang akong number 0932-6384134. 0932-6384134. Okay, maunay ako ang number, Brother Danny. Oras sa to nga programa alas 9:30 sa kabuntagon. Kagabi nakatulog mi mga alas 2 siguro. Muna nga dugay po kumi nakamata. Pag humagmata, salamat yun sa Ginoo niya pangandamdaan para maghiusa na usab ta diri sa atong programa. Kanimo lang. Dili ko ihulong ang pagsayaw sa kahibulungan mong buhay. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan, duha ang ato ang pilian nga kana bitawng sundon. Usas mga pangutana kinsa ang angay natong sundon sa tuig 2026. Mao ni unang mensahe mga kaigsuonan, magpili ta kon kinsay angay natong sundon. Kining paingon sa panalangin ngadto sa kinabuhing dayon, paingon sa kagustuhan ngadto na sa kapilihag kalaglagan. Usahay mga kaigsuonan kining nagdaghan nga mga higayon nag-alagad tas Ginoo. Pero ang natuman ang ato rang gusto. Munay usa nga angay natong eksaminon sa ato karong nga panag-uban niining programang ang pulong mo kinabuhi ko. Akong gidasig ang tanan mga kaigsunan sa pag-share sa ato nga programa, pagpaambit niini ngadto sa inyong mga kailag-higala para makadungog na usab sila sa mga pulog mensahe nga angay nga madunggan makatunan samtang misulod ta sa tuig 2026. Ang ato karong hisgutan mga kaigsunan mahitungod ni sa pagsunod. Mahitungod ni sa pagsunod mga kaigsunan nga sa atong pagpuyos kalibutan. Ato namang yung nasabdan kining atong kaugalingon bisag unsaon do na gyud tay sundon. Do na gyud tay sundon. Unya ato ning susihon kung ang atong gisunod modala ba nato og panalangin, mag-abli bag panalangin. Daghan kayo bisan saon nato pamalandong mga kaigsuonan, pamalandongi ragod ninyo. Hununa aablihi ang inyong hununa ba? Kana bitaw maghinuktok ka nga laom nga dunay kay makuha nga mga pagtulunan, inig abli nimos imuhang kaugalingon sa imong kasing-kasing kunahuna. Hinuktok nga kana bitaw kinsa man ang pangutan-ang imuhang kaugalingon, ingna nga kinsa may akong gisunod. Moingon ta nga ang Dios. Ato ang eksaminon kung ang Dios ba ang atong gisunod. Kay kung ang Dios ang atong gisunod, niining pagsulod nato sa tuig 2026, bisan unsang mga problema hagit sa pagpangalaga di ka mabalaka. Nganuman, dunay lutsanan ang tanan. Pero usa sa mga problema bantayanan kaayo mga kaigsunan, kay base og moingon ta nga ning sunod ta sa Ginoo, pero ang atong aksyon wala magpakita niini. Kana bang ang atong mga buhat, ang atong pagpanarbaho, ang atong mga negosyo, wala di ay magpakita nga nagsunod tas Ginoo. Kung ang tao nga moingon nagsunod ko kang Kristo, apan ang mga buhat wala magpamatuod niini, dili dapat matingala nganong dunay mga problema nga makapaluya o makapawagtang sa tawag sa Ginoo. Kabantay mo daghang mga tao nga igo ras pagsugod, igo ras pagsulay, murag tisting-tisting lang. Apan wala magkalahutay, wala makapadayon. Ang resulta, problema. Ang resulta, kapilihan, mga kasamok, kaguliyang sa pagpuyo sa kalibutan. Atong susihon mga igsuon, kini bitawng mga praktikal nga atong makit-an sa kinabuhi sa tao nga muangkon nga dunay pagtuo apan ang gisunod dili di ay si Kristo. Kung dili si Kristo mga kaigsuonan ang gisunod sa tao, mailhana sa mga binuha sa mga buhat,
Kung mag-isgot ang mga buhat, matugkad na sa mga oras, mga kanabitang oras, moingon ta nga nagsunod ko sa Ginoo pero dili inampingan ang oras para sa Ginoo. Mao ni ang ato karong hinuktukan nga mensahe sa unang adlaw, unang pitsa sa tuig 2026. Murabag ka ng musod tag trabaho, mo-apply ta og trabaho diya sa usa ka company. Nya sa dihang interviewon ka, dunay mga roles diha. Dunay mga patakaran, oras-oras, o niya kung malit kag katulo, pwede kang kana bitawng ilisan. Na mga roles ang matag company. Nya kinahanglan imo gyud ang sundon. Kay kung dili nimo na sundon, na kay violation, dili ka kana bitang dili kay ka makadawat og mga pabor, labi na kung naa kay mga hangyo, dili ka kaayo hatagan. Pero kung inigsud nimo og trabaho, makit-an ka sa tag-iyas company nga buutan kay ka, kugihan kay ka, wala kay mga violation, wa ka kayo mga palpak, gisunod gyud nimo sa himpit ang mga roles diha sa mong company. Sa panahon nga doon na kay manghangyo, bisag wa pa gani hangyo, imo nang mamatikdan nga doon ay mga pabor nga imong masinatian. Doon ay mga panahon nga kana bitaw mo discharge og mga butang ang company, kanang naay mga butang nga karaan nga dili na gamiton, moingon nga basura na lang na, moingon pud ang uban nga tag-iyas company ihatag ni inining tawhana. Dali kang matagan og mga butang. Tungod kay ang imong pagpanarbaho nakahatag og kalipay sa tag-iya sa mong company. Nya magmeeting-meeting man na sila. Tan-awon man na nila, naaman na sila kana bitawng evaluation. Ila man ang i-evaluate ang mga tao nga nagtrabaho sa ilang company. Doon na sila mga parapols, doon na sila mga butang nga murag ilan nang kuan bitaw? Ilan nang i-piss out gikan sa company o niya kung tan-aw na nila kinsa ang mga trabahante nga angayan. O niya kung buutan kay ka, grabe ka disiplinado nga pagkatrabahante, usa ka nga makadawat dayog pabor. Pero kung sige ka og kapakyas, sige kag supak, labi na kung bagulbulan, kusog kang mupadungog-dungog, labi na kung kusog kang mangwinta sa imong oras, kusog kang mangwinta sa imong trabaho, maguol ang tag-iyas company. Doon na kay mga hangyo, lisod kay kang tugutan. Mga igsuon, sa atong pag-alagad sa Dios, atong eksaminon sa unang adlaw niining tuig 2026 kung kinsa ang atong gisunod. Yes, nagtuo ta nga nangalagad ta sa Dios. Ikaw ug ako gawas nun ta nga muangkon nga nagtuo ko sa Dios, Kristohanon ko, magtotoo ko. Gawas nun gani ka muangkon propeta, gawas nun ka nga muangkong ebanghelista, apostles. Pero ang tanan nga mga aksyon sa atong kinabuhi, labi na kung kita mag-inusara og bisag asa ta, maunay musugilon ngadto sa Ginoo kung tinuod bagyud bata nga nag-alaga niya. So aritas sa mga gitawag kasagaran natong makit-an sa kinabuhi sa tao nga muingon nga nagtuo Ginoo pero dili ang Ginoo ang gisunod. Kung dili Ginoo ang gisunod mga kaigsunan, dunay mga resulta. Magbutang tag example mga kaigsunan, unya susiha kay kini akong gisusi ni sa akong kaugalingon. Ako gyud ang gisusi sa akong kaugalingon.
Importante man gyud kaayo nga moingon gyud ko nga ako nga nagwali, di ko mawali nga wala na ko gi-apply. Ang may tabo man gud ana ako'y alkansi. Muwali kog kaluwasan unya ang pamaaging pagtulon-an wala na ko ikinabuhi. Ang akong giwalihan maluwas, ako nga nagwali di ko maluwas. Kung dili na ko ikinabuhi ang akong giwali. Mao na gibantayan ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo miingon, gimanso nako ang akong kaugalingon. Human nako gisangyaw ang pulong, ang ebanghelyo. Gisugurado niya nga gidisiplina gyud niya ang iyang kaugalingon. Iyang gipakita nga gikinabuhi niya ang iyang giwali. Mao na'y pinaka-importante. Tinuod, daghan kay mga magwawali. Igo ra sa pagwali pero wala ikinabuhi. Ang resulta, layo kayo sa panalangin sa Dios. Layo kayo sa pabor sa Dios. Atong susihon mga kaigsunan, nga bisan ikaw nga naminaw karon, muingon kong kumbinsido gyud ka. Muuyon ka, muingon gyud kong masabdan gyud nimo ni. Nga daghan mga tao nga muingon nagtuog Dios pero wala mag-alagad sa Dios. Tinuod na oy. Kay ang tinuod nga nagtuo sa Dios, nag-alagad sa Dios. Ang tao nga nag-alagad sa Dios, nagsunod sa Dios. Kay kung muingon ta nga nag-alagad ta sa Dios, wala ta magsunod sa Dios, wa ta ana mag-alagad sa Dios. Now atong susihon karon kilatison nato atong kaugalingon kung asa ang atong gisunod. Sa Biblia mga kaigsunan, sa wali ni Apostol Pablo, dunay mga tao nga nag-alagad sa Dios, pero grabe silang nakasunod sa kwarta. Grabe silang nakaalagad sa mga material nga mga butang. Ang ilang pagtuo tuwa kang Kristo. Ang ilang baba og ang ilang hunao, ang ilahang mga pinulungan labi nag-adlang Domingo, thank you Lord. Thank you Jesus. Bless me, guide me. Pero ang mga aksyon nagsugilon nga wala magsunod ni Jesus Christ. Daghang mga tao ug dili na tutugutan nga usa ka or usata. Nga igo lang tang motuo pero ang atong gisunod ang kwarta. Ang atong gisunod mga material. Mao bitaw nang dili nato malikayan dunay mga tao nga naulipon o ginapos sa mga butang. Ang ilahang mga pinulungan, pastor, unya lang ko musimba kay busy ko. Muluwas nimo ng imong kabisi? Kanang imong trabaho, kanang imong kwarta muluwas na sa panahon kuhaon ang kas Ginoo? Dili. Mao hinungdan si Apostol Pablo, nilibkas niya ang mensahe nga iyang gisulat diha sa libros unang Timoteo kapitulo 6 versikulo 10. Nga kinahanglan ang tao mohigugma ganis Ginoo, dili dapat mahigugma sa kwarta. Kay ang gugma sa kwarta mao ang gamot. Kanang moingon tang gamot sinugdanan. Mao nay nagsupply aron ang tao makabuhat og daotan. Og ang tao nga makabuhat og daotan mo resulta nagkahadlok. Kawalay katagbawan. Mao nay giingon didto, mahiagom sa tanang kadaotan og kalaglagan. Mao ni atong susihon, labi na gyud sa mga naay nagtrabaho. Labi na gyud sa mga nag-abroad. Ampingin ninyo ang inyong pagtuo. Dili sayop ang manarbaho. Ang sayop gani andiha kanang walay trabaho. Labi na gyud kanang mga tapulan sayop na siya. Kanang na kay trabaho di na sayop, insakto na. Pero mahimo ng sayop kon ang imuhang kasing-kasing una-una nag-alagad na diha sa imong trabaho. Kumbaga ba,
mura giludhan na hapit nimo ang trabaho. Igo na lang ka sa pag-ingon nagtuo ka Ginoo, pero ang imuhang tibuok panahon giserbisyo nimo sa kwarta. Doon na kay giapas nga mga butang. Mga igsuon, dili sayop nga doon na kay trabaho. Kay kanang trabaho, partner nimo na para makatigom kag bahandi sa gingarian sa Ginoo. Kay maumanay source nga gibless ka. Kumbaga mo nay ebidensya nga gibless ka ni Lord kanang imong trabaho. Pero bantayanan kayo nga ang imuhang kasing-kasing makapokus na sa trabaho, igo na lang ka sa pag-ingon nga naa kay Ginoo. Wala na kay oras sa Ginoo apan nahatag na nimo sa trabaho. Ang ending ana problema. Pagkawalay katagbawan. Mo resulta nagdaghan kaayong mga kalaglagan. Mao na nga susihon nato. Kung asa, kung kinsa, ug asa ta ming sunod. Maayo mga kaigsunan sa unang adlaw sa tuig 2026. Tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Ang asawa mususi sa iyang kaugalingon, ang bana mususi sa iyang kaugalingon. Kitang mga bana, kamo diha hala susiha inyong kaugalingon. Dili biya gyud ta kalimbong kailad sa Dios. Ang Dios nakakita sa tong nauna. Kana bitang gipaminsar nakita na sa Dios. Kanang ato ang gilaraw mga plano nakita na sa Dios. Kanang gisinggit o gitinguha, gipangandoy sa tong kasing-kasing labanang nakitaan sa Dios. Why gyoy natago sa Ginoo. Ang problema mo ni mga lagad ka sa Ginoo para makabot nimo ang mga butang. Sayop na siya. Daghan kaayong mga tao nga inana o kinaiya. Nangalagad nga nag-apas sa panalangin. Ang tinuod nga angay natong tinguhaon o usisahon sa ato ang kinabuhi, kana bitang mga lagad tungod kay maunay rason nganong nataw tas kalibutan. Mga lagad ta sa Dios tungod kay maunay sugo sa tag-iya nato sa kinabuhi. Kanang panalangin dili na siya kanang ma-absent. Kumbaga dili na siya ilayo ni Lord. Kung unahon na to siya. Kung alagaran na to siya. Atong utingkayon ang atong kaugalingon. Atong kanabitang ablihat ang atong kasing-kasing una-una. Atong susihon mga kaigsunan nga ang atong kinabuhi ug ang tanang butangan na anini ato ning gamiton para mas maalagaran nato ang Dios. Dili kay gamiton nato ang Dios para mas maalagaran nato ang butang. Mao man gunay nahitabo. May resulta hinuog problema ug nalayo hinuos panalangin sa Dios. Ang nahitabo ni hari ang kalisod. Mingpuyo ang kawaladon. Lisod pangitaw ng mga butang. Kay ngano man gigamit ang Dios para sa mga butang. Ang gusto sa Dios nga atong buhaton sa tuig 2026. Gamiton nato ang tanang butang. Ang atong kinabuhi, ang tanan nga nani ini, ang tanan nga gihatag sa Dios para mas maalagaran nato ang Dios. Kung naa kay trabaho, naa kay negosyo diha, naa kay income, gamitan na para ni Lord. Dili kay gamiton si Lord para sa trabaho, para sa negosyo. Kay maunay nakita o gipakita sa Ginoo samtang namalandong ko nga nangayo kog mensahe sa Ginoo alang sa unang adlaw
sa tuig 2026. Ipakita sa Ginoo na daghang kay mga tao nga gigamit siya para makabuot ang mga butang. Ang nahitabo mi resulta og kahadlok, kalisang, pagkawalay katagbawan og matud pa sa balang kasulatan, mao ni gamot sa tanang matang sa kadautan. Mahimong dautan ang tao kung gamiton ang Dios para sa mga butang. Gusto sa Ginoo nga sa atong pagtikang sa tuig 2026, unang adlaw niining tuiga mga kaigsunan, ang tanang source, ang tanang kusog, kasing-kasing una-una, tanan nga gihatag sa Dios, ideklara nato nga gikan sa Dios, tuohi nga gikan gayud na sa Dios, gipiyal ka na sa Dios sa imong kinabuhi, mapaligosyo, mapatrabaho para imo nang gamiton, damor nimo siyang malagaran. Dili kay mudangop tas Ginoo, gamiton nato ang Ginoo para sa butang. Pag nanay butang ang mahitabo, mao nang way Ginoo. Murag mawili na sa ikanapulo, labi nagdako nag-income. Makiglalis o makigdebate na kay ang kinapulo matod pawa na sa Biblia. Mao nay nahitabo sa mga taong gigamit nila ang Ginoo para sa butang. Pero kung ikaw ug ako, gamito na to ang butang para damor na tong alagaran siya, i-bless pag-ayo ang imong pamilya. Tuuhin ning maong mensahe. Kabantay mo, daghang kayo mga tao nga gigamit ang Ginoo. Like example, gigamit ang pastor. Nagpatudlo ni hangyo nga makakaton. Sa dihang nakakaton, nalimtan ang magtutudlo. Mao man ay nahitabo mga kaigsunan, nagpatudlo ta sa Dios. Gigamit ra nato, gigamit ra sa tao ang Dios. Kani adto inana ang atong kinabuhi. Mudangop ra ta sa Dios kung dunay mga problema. Mudangop ra ta sa Dios kung dunay dagko kayong mga problema. Pero pag wala na'y problema, relax ang kinabuhi. Murag wala na'y Dios. Murag wala na'y magtutudlo. Murag wala na'y Holy Spirit. Ang ending, nagbalik-balik ang problema. Wala mo uswag sa pagpangalagan. Mausad na ang kinabuhi sa mga tao. Sultihan ko kamo. Daghan kay mga taong nagpatudlo na pagkaton, sa dihang nagkakaton na. Wala na'y panahon ni paguna-una sa naghago. Nganuman, gigamit ra ang Dios. Gigamit ra ang mga lagad sa Dios para sa mga butang. Para sa kunuhay ministry. Pero bless kaayo ko. Bless kaayo ka sa unang adlaw sa 2026. Gisuginlan o gitudluan ta sa Dios. Na kinahanglan eksamino nato tong kaugalingon. Nga dili nato tugutan nga gamito nato ang Dios para sa butang. Hinuon gamito nato ang butang para damor nato siyang lagaran. Damor nato siyang mapasidunggan. Sunod nga gipakita sa Dios, adunay mga tao nga nagtuog Dios, apan nag-alagad sila sa kaugalingon. Gitawag sila self-center. Kaugalingon ang ilang gisunod. Ang resulta kalaglagan mga kaigsunan. Nya mo na'y pangumustaha karon sa imong kaugalingon. Daghang mga tao nga nagtuo nga nag-alagad sa Ginoo. Pero ang tinuod, nag-alagad sila sa trabaho. Ang uban nag-alagad sa ministry, gigamit rang Ginoo. Dapat ang buluhaton mga ministry, ato na siyang gamiton paghimaya ni Lord.
Dili na to kalimtan ang mga naghago. Dili na to kalimtan ang mga magtutudlo. Kay kung moingon ta nga para nimo ni Lord, buhatan nas imong mga magtutudlo. Unsay giingon ni Jesus diha sa Mateo 25? Mateo 25:31 hangtod sa 40. Bisag unsay atong gibuhat sa iya, labing ubos niyang mga igsuon, tuan nato na gibuhat ni Jesus. Kabalo kong kasabot ka ana. Kay ako nga nagbasa o nakadungog ni ini, nakasabot ko. O kabalo ko nga dili lisod nimong nimang sabtan. Buti pasabot. Mao nang giingon diha sa Biblia, sulat sa mga apostoles, higugmaan ninyo ang inyong mga pangulo. Naghago na sila. Kumusta mo diha? Kumusta? Mao na'y susihan ninyo. Wala ba gamita ra ang Dios? Mao na'y usas angay natong susihon mga kaigsuonan para mo uswag ka. Para mo lambo ka sa pag-alagad sa Dios. Kinsa man ang ubos nga mga igsuon ni Jesus Christ, katong mga naghago, nagsunod ni Jesus. Unsa man di ay sugo ni Jesus, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himoa ang tanang katawhan nga akong tinun-an. Dili inyong membro, akong tinun-an. Dunay usa ka tawo mga kaigsuonan gipangita ko dire, kay nakabalita siya sa Barangay Sardinia, dunay na yung pastor nga nagatiman. Samtang nag-abuno ko sa ako ang mga bisol, iyagyo kong giadto sa akong uma. Nagpaila siya nga Kristohanon og naasay ministry sa gitawag jail ministry. Sakop siya sa dakong simbahan mega church diya sa Cebu. Ingon siya nga, pastor, salamat nga ipadala ka sa Ginoo diri sa Barangay Sardinia. Unya mao ni akong ministry nya. Ingon na siya nga, pastor, lain pa'y ato, pila naman kabuk imong membro. Ingko nga inani ni siya, Brad, ako lang tarungon na diha nga mensahe. Nagpastor ko dili aron na ako'y membro. Nagpastor ko para itudlo nako ang pulong sa Dios. Para tumano nako ang sugo ni Jesus. Ang giingon ni Jesus, panglakaw kamo sa kalibutan, himoa ang tanang katawhan nga akong tinun-an. Wala siya moingon nga panglakaw mo sa tibuok kalibutan, pangitaang nyong membro. Unya ningon pag isa tudluoy sila sa tanan nga akong gisulti ninyo. Mga pagtulunan ni Jesus mo'y dapat itudlo. Apan dili tanang simbahan maoy nahimong pagtulunan. Mao nang mangumusta ta. Pangumustahan na inyong kinabuhi. Basig nagtuo ra ta Ginoo, pero sa tuig 2026 gialagaran nato ang mga material. Kwarta. Ang uban nagtuo Ginoo pero ang gisunod kaugalingon. Daling malimot sa mga sakripisyo. Panultihon 14 bersikulo 12. Ang dalan nga gituuhan mong husto usahay muhatod kanimo ngadto sa kamatayon. Kani bitawng minsaya ang pinganan kay ni. Nagbasa man gyud ko, gidasig man gyud ako ang tanan nga mubasa gyud sa panultihon. Unsang pitsaha maupod ang kapitulo. Kaning panultihon 14:12. Ang dalan nga gituuhan mong husto usahay muhatod kanimo ngadto sa kamatayon. Kana bitang pagkahimugso kanang akala ko, abi nako. Daghang mga Kristohanon o magtotoo nga nahimong biktimaan ng pulonga. Nganuman nagtuog Dios pero ang kaugalingon mo'y gisunod. Gatuo man kung sakto to. Kabalo ba mo?
Kung nangandoy ka kinabuhing walay katapusan, dapat mag-amping ka sa imong pinulungan. Dapat mag-amping ka labi na gyud sa mga pagtulunan kung dili ba na gikan sa imong kaugalingon lamang. Dili ba na sa emosyon lamang. Grabe kang muhilak, grabe kang muhilak, grabe kang muhilak, labi na kung dunay magwali, labi na sa mga evangelistic nga mga magwawali nga grabe. Start na yung paghinusol. Start na yung repentance. Hilak ang mga tao. Pero ang tinuod na paghinulsol, dili ug dili na matugkad sa paghilak. Matugkad na sa panahon nga doon na kay pagsulay. Labi na kung ikaw raw sa. Di ba ka mo surrender sa manihong? Bantayanan kayo ning kana bitawng usahay kanang gituuhan mong husto. Daghan kayo mga tao nga nagtuog Dios pero kaugalingon ang gisunod. Ang nahitabo dili na magpatudlo. Ang nahitabo katong mga nagtudlo murag baliwala na lang nila. Ang uban gani ana mismo sila muunay away sa naghago nila. Ug ayaw tuguti nga ingin ana ra gyapon ang imong makit-an sa imong kaugalingon sa tuig 2026. Kay ang padulngan sa mga taong inanag kinaiya kalaglagan. Unsay giingon? Usahay ang gituohan mong husto. Muhatod kanimo ngadtos kamatayon. Naapo na sa Panultihon Kapitulo 16. Imong makita na sa cross reference versikulo 25. Usahay ang gituohan mo nga husto nga dalan musangko di ay sa kamatayon. Daghan kayo mga tao nga nagtuo nga ang pag-abroad may solusyon sa kalisod. Pero damor hinuon silang nagkalisod. Damor hinuon silang nagkaproblema. Pero kamong mga nag-abroad, kung matinud-an mo sa Dios, unya makasinati mo kalisod, gisulayan mo ana. Pero kung dili mo matinud-anon sa Dios, nakasinati mo kalisod, wala mo ana sulay, resulta nas pagkawalay kay balo sa pulong sa Dios. Usahay inana ang prinsipyo sa tao. Busy sa kalibutan, busy sa trabaho, pero pagpangalagad unya-unyaon lang. Sa trabaho dili gustong malit, pero sa pagsimba mutungarag magwali. Pasalamat ko diris Ginoo, diris atong simbahan atong mga kagisunan. Dili inana ang akong nakita. Sa mga listener sa ato ang FM Station 101.3, akong gipasalamatan ng Dios sa inyong kinabuhi. Ako nga nagtudlo kaninyo, labi na gyud diri sa simbahan diin ko gibutang sa Ginoo karon. Gipasalamatan nako ang Dios. Nga bisan kung bag-o pa lang mo diha sa pagpangalagad, gilig-on mo kanunay sa Ginoo. Naamoy kasing-kasing nga madinawaton. Bisan pa sa ako mga kaigsunan karon diri sa social media, kamo nga ako gikatubang. Akong gipasalamatan ang Dios nga sa matag karon ug unya ang inyong kasing-kasing nahimong maayong yuta, nahimong tabunok nga yuta, ug akong gideklara niining tuig 2026 mauswag mo, pauswagon mo sa Ginoo, ug ayaw isintro ang mga butang,
ug ayaw tuguti nga gamito ninyo ang Dios para sa mga butang. Gamita ang mga butang, himaya ang Dios. Ayaw ibaliktad ang mensahe. Kay ikaw ug ako nabuhi ta ug ang tanang butang gipiyal ra. Mga piniyalan ta. Anytime bawion ni. Importante samtang ni apa ni alagaran ta siya. Alagari ang Dios. Mao ni mga mensahe, mga kaigsunan nga angay na tuntukion. Ayaw gamita ang Dios para sa kwarta, para sa mga material. Ayaw tuuhi nga ang imong kaugalingon mao'y sakto. Kay nasayod ang Dios. Ikaw ug ako nasayod na kang kasing-kasing sa tao. Grabe kalimbungan. Mao bitaw nang si Jesus miingon nasay warning diha, aduna say pagtulunan. Kung kinsa tong mosunod nako, did-an niya ang iyang kaugalingon. Musunod siya kanako samtang padayon niyang pasaanon ang cross. Mao na nga sa pagpangalagad, dapat dili maayo nga moingon ka ako'y sakto. Ang usapon moingon sakto. Baong nahitabo kanunay na ay debate. Mo nang mga tao sigig angkon nga kami sakto kamo sayop, kami ray maluwas kamo dili, kani tinuod tinukod ni Kristo. Apan ang mga buhat puro demonyo. Dili ta mo apil anak nga klase nga kahimtang sitwasyon sa pag-alagad. Munang ang usa ka alagad nakikhimamat na ako. Ako siyang giingnan, wa ko'y membro. Wa ko'y sakop. Kay kami, ako og sila, parihong sakop ni Kristo. Walay taas namo, walay dako nako. Walay dako namo. Ako dili dako. Sila dili dako. Si Jesus Christ ray dako namo. Muna nga susihon nato asa gyud ang atong gisunod, kinsa gyud ang atong gisunod. Kwarta ba? Material ba? Kay kung kwarta, material, sultihan ti ka mga kaigsunan kanang ikanapulo, di gyud na mahitabo nimo. Tinuod na ang paghalad, ang mahitabo ana kay niyong simbahan makaluluoy kay na. Kana inyong pastor makaluluoy kay na. Kung gigamit ninyo ang Dios para sa kwarta. Ya, dili lang ang pastor o simbahan mo'y makaluluoy. Kamu mismo. Pero, kung gigamit nato ang tanan nga niya nato, para mahimaya siya, damor pa kang iblas. Muna'y gingon ni Jesus, kung kapiyalan kas gamay, piyalan kas daghan. Ako mag-speak nga inani ang ibutang sa Ginoo nga sa tuig 2026 ang ato ang ihawon usa ka tibuok baka. Wa gyud ko mag-expect ana kanang wala ko magdahom ba nga sa ikaduhang anniversary sa ato ang simbahan ug anniversary sab sa ato nga programa ug anang bulana Marso birthday po na nako. 3 ka bulan sa atong pagpangandam. Karong bulana doon ako'y magtutudlo sa ato ang mga musician dire sa kalugtugan. Ako gi-request dito sa gihulngan nga muari siya dire para tudloan niya ang ato ang mga musician. Inana nga ako ang kasing-kasing. Malipay kong mugasto. Malipay kong mugasto para makakaton ang ato ang musician. Inana ko kasing-kasing. Gamito na to ang tanan niya na to. Mapasalapi, mapabutang para damor nga mabayaw ang Dios.
Sunod na tong susihon mga kaigsuonan, dili na to tugutan nga sa tuig 2026 bitaw nining tuig karon. Nagidin gipasod ta. Dili na to tugutan nga moingon tang nagtuo ta Ginoo, Kristohanon ta magtutuo ta. Pero ang kalipay nato kalibutan. Dili pwede nga kalibutanon ang maghatag natong kalipay. Kay ang tanang kalipay sa kalibutan hinumdumi di na nato madalas langit. Temporaryo ra na. Buti pasabot walay kalinaw. Munay giingon diha sa unang Juan kapitulo 2, 15 hangtod sa 17. Gidid-an ta sa pagkaibog, gidid-an ta sa paghigugma. Kitang mga Kristohanon bawal ng pagkamahigibogon. Ako estudyante, hingibugon kayo, ako siyang ginan. Kung dili ka makalingkawasana, dili ka magpabiling, estudyante. Ayaw ko ang kuna nga nagtudlo nimo. Kinahanglan makalingkawas ka. Kay ang nagtudlo nato, nagtudlo nga dili ta mangibog. Bawal man tang mangibog. Kinahanglan patyon man nato ng kaibog. Kolosas 3:5. Patyon nato ng kaibog. Exodus kapitulo 20 versikulo 17. Gidid-an ang tao sa pagpangibog. Sa mga butang nga dili imo. Ayaw kaibog sa mga butang nga dili imo. Kana mga butang nga gipial sa Dios imong kinabuhi ampingin na. Kay mahitabo manggod inani manggod kung mangibog ka sa mga butang nga wala sa imuha, kanang naani mo ma-reject manggod na. Dili nimo na matarong pag-atiman, mapasagdan nimo na siya, murag dili nimo bililhon para nimo. Unya mag-apas ka nga makabuot nimo tong butanga. Mao bitaw nang kung ang babay, lalaki mangibog sa dili iya, mapadaplin ang pamilya. Ug maghari dayon ang kasamok, musangko day nagkalaglagan. Munang kitang mga Kristohanon, from Old Testament to New Testament, gidid-an ta sa pagpangibog. Dapat mag-alagad ta sa Dios. Ang mga butang espirituhanon mo'y atong sintrohon. Dili ang mga butang nga naas kalibutan. Diha sa unang Juan kapitulo 2 versikulo 15, ato ang tagaan pagtagad panahon sa pagbasa. Unang Juan kapitulo 2 versikulo 15. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o bisan unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod nung kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata sa tanang mata og ang tanang gipasigarbo sa tao dili kini iya sa amahan, kundi iya sa kalibutan. 17. Ang kalibutan og tanan nga naa niini nga gikaibgan sa mga tao mga hanaw, apan ang magbuhat sa kaubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Magpabilin ang iyang kadasik, magpabilin ang iyang pagkamapobsanon, ang iyang pagkamapailubon sa tanang panahon. Nindot kaayo nga mapailubon ka, nindot kay nang mapaobsanon ka. Unang kaming mga magtutudlo, katong among mga gipangtudluan, usahay mautoy himong instrumento nga kami sulayan. Grabing makapanghagit. Parang si Kinsa. Pero sa dalaygon ng Dios, kaming mga magtutudlo, gitagaan may kasing-kasing nga mapailubon, mapaobsanon. Usa sa mga ilhanan nga naa kay pailob, kanunay kang mulikay. Kanunay kang mulikay. Ipakitang talawan ka, basta isog kang muwali o magkinabuhi sa mensahe sa Biblia. Munay mapailubon o mapaubsanan. Daghang mga tao, mga kaigsunan,
nga nagtuog Dios pero relihiyon ang gisunod. Relihiyon ang gipadako. Ang uban nagtuo Ginoo pero ang mga propeta mo'y gibayaw. Nagtuo Ginoo pero ang mga propeta mo'y gipasidunggan. Napadaplin ang balaang kasulatan. Og ang mga propeta o nagkapakpropeta mao ilahang giatiman. Ang uban nagtuo Ginoo pero grabing nakasunod sa mga tradisyon o kultura. Ang uban nagtuo Ginoo pero grabe naka-impluwensya social media dili sa Biblia. Ang uban nagtuo Ginoo lamang ang gipakadako ang kaalam sa tao ug dili kaalam gikan sa Ginoo. Ang uban nagtuo Ginoo pero ulipon sa sala ug nagpuyo sa kalibutan. Mao ni mga butang mga kaigsunan nga angay tukion. Kung tinuod man o galing ta nga nagtuo ta Ginoo, alagaran nato ang Ginoo in 100%. Og alagaran gani nato ang Ginoo sa 100% nga pag-alagad, mo resulta gyud nagpanalangin, dili ang mga makaangin. Tinuod na. Mao gyud nay ako ang nasinatian sa akong pag-alagad. Damor kong gisulayan, damor kong gipanalanginan. Kung damor kang gisulayan, nya imong nakitaan nga nagtinguha ka sa pagkinabuhing matarong Dios nun ug wala kay laing gisentro ang iyang ngalan, sultihan ti ka likod sa mga pagsulay. Grabing mga panalangin. Like sa kinabuhi ni Joseph, ni Job. Pero kung naakas kalisod, kay doon na kay gitago-taguan nga dili maayo at tubangan sa Dios at pagilagaran. Dili mawagtang ang kalisod. Gusto ka sa tuig 2026 mawagtang ang kalisod problema sa imuhang pag-alagad. Kanang mga pagsulay nga imong nasinatian karon, dili ka dapat mag-uol. Angay kang maglipay. Kay usana ka iilhanan nga ikaw gipanalanginan. Basta buhata ang pulong diha sa balaang kasulatan sa Deuteronomio Kapitulo 28. Ang giingon din ha mga kaigsunan sa Deuteronomio Kapitulo 28. Uno, kung tahuro ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang mga sugo, tanan niyang mga sugo, dili parsyal nga mga sugo, tanan niyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo niining adlaw, himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Kung tahuro ninyo sila, maangkon ninyo ang tanang panalangin. Dili kay 50% nga blessing. Tanan 100% nga panalangin. Panalanginan ninyo ang kalungsuran, ang kaumahan, kanang inyong pagpananom. Panarbaho, pangnegosyo, iblis na sa Ginoo. Panalanginan kamo sa Ginoo og daghang mga anak. Kanunay mong magtudlo, daghang mga anak sa pagtuo. Karon mga kaigsunan, padayon kong nagtudlo. O katong akong mga gipangtudloan, dili na himong tinun-an ni Gideon, kundi dili na himong tinun-an ni Jesus Christ. Nandudlo na usab sila nga tusuban. Naatay gikan sa Taiwan, muuli diri sa Pilipinas, nya nagpa-prayer nga pastor i-pray ko nga makawali ko sa pulong sa Ginoo ngadto iyang mga igsoon. Mao gani akong kalipay, muhilak ko diha. Ako siyang gisekripisyuhan sa pagtudlo. Karon willing na siyang mosakripisyo sa pagtudlo siya magsuon. Umuli siya diri sa Pilipinas, matudbawa siya dala gawas lamang sa Biblia. Siguro makahapit siya diri will ni Lord. Makabisita siya diri sa ato ang programa. Makabisita siya diri sa ato ang simbahan. Gikan na sa Taiwan. Ingon siya nga, wag ko'y regalo pastor sa akong maigsoon. Gawas lamang sa pulong sa Ginoo. Nya ipre ko, kay moagi kog Manila kay na ako mga igsoon nga akong sangyawan. Ako siyang giingnan, mudaog ka og magmalampuson ka kay mag-uban kanimo ang Dios. Ya matud pa niya tinguha niyang magkimamat mi. O niya ako siyang giingnan nga bisitahi ko diri sa ato ang
programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maabot ang panahon at ang atangan nato na kaya ako siyang patestimonihon. Ako siyang tagaan higayon slot diri sa tong programa. Maunay ako ang kalipay. Samtang buhi pa ko sa kalibutan. Kanang ako mga nakatunan. Makatunan usab sa tanan. Mao gyud na akong kalipay mga kaigsunan. Ingon din nga panalanginan niya ang inyong mga abot, mga pagkaon. Munang ako mga kaigsunan diri matud pa usa sa ako ito ang mga kaigsunan miingon nga didto sa upra hangtod diri maura gyapon. Siging sinakong bugas. Kay ang tao nga mopakaon, damor nga pakanon ni Lord. Ang tao nga damor manghatag, damor hatagan ni Lord. Mao na yung prinsipyo sa Dios. Ingon din panalanginan kamo niya sa tanan niyong buhaton. Itugyan sa Ginoo kaninyo ang inyong mga kaaway, maghiusa sila. Pagsulong kaninyo apan managan sila, magkatibulaag. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Punon sa Ginoo ang inyong mga kamalig. Panalanginan niya ang tanan ninyong mga buhaton, panalanginan kamo niya didto sa yuta nga gihatag niya kaninyo. Kabalo ba mo? Nagtudlo man gyud kog mga tao, nagdala man gyud kog daghang mga simbahan. Ako mismo mga kaigsuonan, saksi. Kinsa ganitong matinud-anon sa paghatag, kinsa ganitong matinud-anon sa pagtabang. Damor silang hatagan o damor silang tabangan sa Dios. Mao man ay gi-release sa Ginoo. Ayaw hunong sa paghatag. Ayaw hunong sa pagtabang. Kay kining pagtabang o paghatag usa ni kamaayo nga kinaiya. Usa na kamaayong halad nga tubangan sa Dios. Si Haring Solomon doon na siya'y mensahe diha nga katong nagpahulam sa kabos. Katong nagtabang sa kabos, nagpahulam sa Dios. Asa gani nga verse mga kaigsunan nga nagpahulam ka sa o nagtabang ka sa kabos, panultihon 20 o 19. Ari ko sa 19. Naanay mensahe diha mga kaigsunan. Panultihon 19:15 kung magtinapulan ka o magpunay kag katulog gutomon ka. Ang magtuman sa kasuguan nagambing sa iyang kinabuhi. Apan ang nagsalikway niini dali rang mamatay. Mamatay iyang kadasig, mamatay iyang gugma, mahimo siyang burukinto nga Kristohanon. 17. Panultihon 19 sugod kog 15, 16, 17. Kung muhatag ka sa mga kabos, samara nga nagpahulam ka sa Ginoo ug mobalos siya kanimo. Kanang kabos diha mga kaigsunan, kabalo ba mo? Daghang kabos tungod sa bisyo. Ila-ilahon sa nato ng kabos. Daghan nga mga kabos tungod sa bisyo. Daghan pong mga kabos tungod kay tapulan. Uy, kinanglan kabulotang mo ila-ila ana. Kay basi og mangita tagtaong kabos. Unya dali tayong muhatag. Kita po'y mailad. Kabalo ba mo mga kaigsunan ang giingon diha nga kabos? Kana bitang mga tao nga nagmatinud-anon sa pagpangalagad, padayon nga nagatiman sa mga buluhaton. Walay pugong-pugong sa pag-atiman sa mga buluhaton.
sama sa mga panahon sa mga apostolis bitaw. Damor silang nagbaligya sa ilang mga kabtangan. Damor kining gitugyan nila sa mga apostolis. Pero damor silang giatiman sa Dios. Moingon ta nga, kana bitang wala kay giapas nga mga butang. Ang imong giapas, ang atong giapas, ang pagtabang. Mga tao nga tabangan, mga tao nga nagpadayon sa pag-alagad sa Dios, dili sa mga kabtangan, dili sa mga butang. Daghan kayong mga tao ron, mga kaigsunan nga nagsugod sa pagtikang sa pagpangalagad. Like example sa akong kinabuhi. Sa akong kinabuhi, mga kaigsunan, ako naman yun ang gitestimony. Nag-eskwela kog Bible School. Before ko nga nag-eskwela Bible School, daghang ko kwarta. Litaw pa ko nga nagi ko'y kwarta. Kay nagtrabaho ko isip driver diha sa Kapitolyo. Dako gyud kog sweldo. Unya ang akong kasing-kasing malipay gyud mo mangitag simbahan mo, simba gyud ko. Hangtod nakaila-ila kog usa ka alagad sa Ginoo nga na sila'y simbahan, na sila'y simba mabuntag. Nya naamay panahon nga di ko kasimbas buntag kay naamay lakaw ang ako ang amo. Ari na ko sa gabi hangtod nga nahimugso ang simba sa gabi. Nyabot ang panahon nga gipashare ko unya nakitaan ko sa usa ka alagad nga potensyal ko nga muwali. Gidasig ko nga mo eskwela Bible School. Sa dihang ni decision ko mo eskwela Bible School, ibiyaan akong trabaho. Niabot yun sa punto, bisan kanig piso, wag yun ko'y kwarta. Gikas po lang ba to, lakaon rin ako na diha sa Abot Country Mall. Lakaon lang nako nang gikan sa Talamban. Diha sa Talamban paingon sa diri sa adi na ko kahinumdo mo sana diha kanang naay ibi-isibiin diha sa una. Paingon sa Konsolasyon. Doon ay mga panahon mo, hangyo lang ko sa driver nga, pwede bang makisakay, wag yung ko'y kwarta. Kaya nag-eskwela ko sa Bible School. Doon ay mga inana, nga mga kaigsunan nga, walang-wala. Tungod kay kana bitaw gisurinder nila ang ilang kaugalingon. Niundang sila sa ilang trabaho, wala sila'y kwarta, wala sila'y trabaho, wala sila'y income. Kay ilang gibansay ang ilang kaugalingon sa buluhaton para sa Dios. Back to zero sila sa mga butang, sa panalapi. Kay ang ilang kasing-kasing gitren sa pagsunod sa Dios. Wala sila. Mga butang kabo sila. Munang malipay ko kanang naay mga taong mo desisyon nga mo eskwela bitaw. Kay damor sila nga mo sakripisyo, damor silang muhalad, damor sila nga murag walang-wala. Aron alagaran nila ang Dios. Damor silang tabangan sa Ginoo. Ang mga tao nga ning tabang ana, damor nga balusan sa Ginoo. Ako yun ang nasinatian, mga kaigsunan. Nya ako namatikdan ang mga tao nga gihimong instrumento sa pagsupply sa akong gikinahanglan kaniadto. Kay nagsakit pa man kog cancer ato sa una. Nag-eskwela kog Bible School. Walang-wala pa gyud. Hangtod ni abot ang panahon nga nang-apply ko og trabaho. Padayon kong nag-eskwela. Pero kabalo ba mo sa mga taong ning tabang nako?
ang akong nahinumduman, usa sa mga pamilya nga ning tabang nako, dili nako isulti ang ngalan. Dili nako sila kaila. Pero ila kong gipangita. Ila kong gitabangan. Kabalo ba mo unsay gibalos sa Ginoo? Ang iyahang anak nahimong doktor sa Chongwa. Ang iyang mga anak puro dunay propesyon. Ang usa doktor anang kana bitawng lisod man to nga parte gyapon sa lawas, kanang mental health man siguro to'y iyahang kurso, pero parang doktor siya ana. Doktor gyud siya. Gihatag sa Ginoo ang tanan nga gipangandoy silang mga anak. Pero kabalo ba mo? Grabe sila nga ning tabang ato. Dili nako sila kaila. Pero atong panahon na nag-eskwela kog Bible School, naragi usa ka pamilya, dili pa Pilipino. Imagine na, gikan pa sila sa China. Ang bana, ang asawa, pure nga Chinese. Pero sila mo'y gigamit ni Lord. Kasagaran sa Chinese, tihik, negosyante, pero gigamit ni Lord. Dili sila inana sila kaadunahan, dili sila inana kadato, pero gigamit sila ni Lord para sa akong panginhanglan. Tinuod na. Kabalo ba mo unsay ang gisulti? Sa dihang niingon ko, ma'am, di na ko kabayad. Anha na lang ko puyo sa inyo ha. Kay di ko kabayad, kay wa ko'y kwartang igong ibayad sa imong gitabang sa dihang nagkasakit ko. Kay ang ako ang nakita, moingon siya sa iyang kwinta-kwinta, dako gyud. Ikapalit ko no og nindot kayong sakyanan. Pero unsay iyahang tubag, iya kong giingnan. Ang imong Dios nga imong gialagaran, Gideon, mao'y mo balos nako. Kabalo ba mo? Sa iyang anak nga nag-eskwela, wala siya kagasto bisag piso. Kay nahimong scholar sa eskwelahan, nagkahuman og doktor. Mao na nga, yes, kaniadto sa ulitaw pa ko, doon ako'y kwarta, doon ako'y trabaho. Pero sa dihang ni desisyon ko nga musunod ni Jesus Christ, ni undergo ko og training, niabot sa punto, wa gyud ko'y trabaho, wa gyud ko'y kwarta, may income. Maglakaw ko. Mao na niyong kabus-kas mga butang. Damor nimong tabangan ang kabus, katong mga kabus ngini desisyon sa pag-alagad sa Ginoo. Pero kanang mga way kwarta, kay sige ragsugal og sige bisyo, o niya tabangan nimo, katong mga taong tapulan, sige katulog, niya tabangan nimo, balusan ka nas Ginoo, dili na mo'y gipasabot. Kanang mga tao nga sama ni Jesus Christ, nga matod pa ni Apostol Pablo, bisan siya Dios, wala siya magpabiling tupong sa Dios. Nya ingon si Pablo, mao ni huna-huna nga dapat ninyong batunan, sama ni Jesus Christ. Nagpakakabos siya. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Usa sa mga requirements sa pagsunod nato sa Ginoo, sundo nato siya sa bisan kana bitawng walay bisan unsang butang nga giapas, kun dili tanang butang ato ning isurrender og atong ihalad sa Ginoo. Lord, para imo ni. Munang kagabi mga kaigsuonan, pagsulod gyud sa tuig 2026, gikan sa alas 11, alas 12 hangtod alauna, tibok pamilya, ako ug akong asawa, ug akong mga anak, ug katong among mga pamilya dire, naghiusa mi nga nagdaig sa Ginoo.
Unya among gideklara ang simbahan, ang balay nga gipiyal sa Dios, gisalig sa Ginoo sa mua, sakyanan tanan. Lord, kini gikan kanimo. Wala mi amua. Kining tanan gikan kanimo ug para lamang kanimo. Ug mao nay gitudlo sa Dios akong kasing-kasing. Ug mao nay gidasig sa Ginoo sa akong kinabuhi nga ibutang karon sa Ginoo sa inyong kasing-kasing. Blessed 2026. Ang Dios magapanalangin. Ang Dios magauban kanunay sa matagusan nato kinabuhi. Oras alas 10:35 na sa kabuntagon. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato sa atong gikinahanglan mga mensahe nga gikan sa Ginoo. Awit makalangit tigpa maagi. Diri lang sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga pagapanalangin kanimo, kanakog, kanatong tanan. Ang gugma mo Kaluoy mo ay gikuban, gikuban. Mani among giawit mga kigsunan, gibalik-balik yun na namog awit kaganina. Nya nabati namo ang presensya sa Ginoo. Mga igsuon, ayaw kalimti ang mensahe. Emong nadunggan na sabta diri sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ka. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanatong tanan. Happy New Year! Blessed 2026! Sa matag Pinoy anan sa iyang mga katawhan. Tunay kang maayo ka na ako. Karon mangandam na sabta mga kigsunan alang sa ato ang anniversary, Thanksgiving, karong Marso. Sa gihapon, padayon na itong gipangandaman ang ato ang simbahan. O niya, padayon ta nga magtukod og mga FM station. Mao gyud ako ang kadasig. Mao na akong kalipay. Tanan nga niya nato atong gamiton para ni Lord. Karong bulana Pizza 9, dunay maestro nga gikan sa Giholngan. Ngunay akong giingon sa akong asawa nga bis, dili gyud nato duha-duhaan ang pag-atiman. Ang tanan nga niya nato gikan sa Ginoo. Paranis kay mayaan sa Ginoo. Muna nga 2020 karong tuiga, karong bulana, dunay maestro sa mga music ministry nga moari diri sa atong simbahan pagtudlo sa ato ang mga kabataan, mga kabatanunan alang sa ato ang mga pinalanggang mga listener sa 101.3 FM station diri sa Kalugtugan, mga kaubanan nato diha sa simbahan. Ang inyong mga anak dad-a diri sa simbahan. Ipaybalo lang nato inigabot na ni anang adlaw, no? Nga moabot ang maestro sa mga kabatanunan, mga kabataan alang sa mga instrument. Medyo kompleto naman ta, nanatay bass, nanatay duha ka electric, natay duha ka atay acoustic guitar, naapotay duha ka keyboard, ug naatay drums, electronic drums. Muna akong gipasalamatan ang Dios sa tanan. Ni atong gitinguha sa pagpangandam nato sa ato ang second anniversary sa simbahan ug anniversary sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko nga karong 3 ka bulan ma-tiles na ang simbahan. Mao gyud ako gipangayo ni Lord nga karong simbahan ma-tiles na. Unya di ko ka-imagine mga kaigsuonan nga karong bulan na makatukod tag FM station, lain nga FM station sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga panay ng panalangin kanatong tanan ug ako nagtuo nga ikaw ug ako gipanalanginan sa atong Ginoo.
Usa sa mga mensahe nga dili na ko malimtan before ko manamilit mga kigsunan. Mao ni mensahe sa Ginoo, bantayan ninyo ni siya. Naagani mga magwawali magtutudlo nga sige rag kakita og mga trahedya, sige rag kakita og sangyaw og mga kaguliyang. Igsuon na sa Ginoo. Dili na gikan sa Ginoo. Kung dunay mga propeta nga sige ra og sangyaw og mga kaguliyang, mga trahedya, dili na gikan sa Ginoo. Kaya ang mga propeta o mga alagad sa Ginoo niining katapusang mga adlaw. Ang minsay sa Ginoo ang isulti. Unsa may mga minsay sa Dios? I-safety ka niya, giatiman ka niya, kay gihigugma ka, o kita, giampingan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios, padayon magpanalangin ka nato adto ta sa pag-ampo sa dili pa ko manamilit sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Atong pasalamatan ang Ginoo. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imuhang mga mensahe, mga pulong nga among nadunggan. Diin kami imong gitudluan. Sa mga butang nga gikinahanglanon makatunan ilabi na sa pulong pagsunod. Na kung kami nagsunod og nagtuo kanimo, nagsunod kanimo. Dili na mo gamiton ang among kinabuhi sa pag-alagad sa mga butang. Dili ang among kaugalingon mayatuman, kundi ang imuhang mga mensahe. Amahan, salamat o Dios sa imong pagpanalangin sa pagsugod sa tuig 2026 niining unang adlaw nga diin kami mitikang o misulod niining tuig nga imong gidugang kanamo. Salamat Ginoo nga among nasinatian ug amo gayong masinatian ang imong pagkamitunud-anon. Walay pulong mga saad nga imuhang gibilin kanamo nga dili mahitabo. Kining tanan matuman kay imo kami gitudluan sa pagsunod sa imong mga pagtulunan. We declare blessing. Kami imong proteksyonan sa tanang panahon. Among isalig itugyan diha kanimo ang tanang mga magtotoo, tanan nga mga Kristohanon, tanang Pinoy-anan, tanang trabaho, negosyo. Among isalig itugyan nga na kanimo. Kining tanan gamiton namo sa pag-alagad kanimo. In Jesus' name we pray. Amen og amen. Kining yung suon Pastor Gideon manamilit na sa ato nga programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning sa tanan. Happy New Year. Welcome to 2026. Bless 2026. Magday, mag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalan, magapagday, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo.
tanan, itugyan ang tanan. Ihatan nimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.